Kaya ba ni mo nga patulan ko? Kaya ka ko ni mo patulan? Ayaw ko lukian. Balusi ko. Balas ako galok ba? Pandamay. Sige na, ganitan ako yung taba dito eh. Ibukol manin akong tabadidoy noon. Kabalo ko nga, dili pa na mo siya mugahi pero... Yung gahi naman ni Panikamuti. Agay. Ang akong panting asuin. Mura malangkat Lang ka, ito na lang ako. Yung gahi man ni. Lain ako kami. Patuloy ko, kisi food ko. Gunit akong duha ka. Chocolate Hills. Gunit eh. Tempa. Ay, makalimta na yun ako to kung uyab-uyab nga si Royce Kenneth Arieta. Mamayutay ra ba to? Biyaan na lang to na ako siya. Masag din na. Sige na. Ako na. Sige na. Ipagawas ako kanang init sa imong... Pijudian ka magkakya, anak Alukan ba? ako imong... Sudi ba? Alukan ako imong kuwan na. Ang imong tabadidoy ha. Uy, Relax lang ka diha. Ako lang dala. Uy, gihiktan Ako pa lang- na ako na. Ayaw Sige gina. lang. Ako lang, dili lagi na maglambod lagi. Okay. Isa na ko dali sa may pusod ni mo. Ayaw. Ay, pagilok, anak. Agagilok ba na, ano? First time na ako ni ba? Second time na to na, third time, fourth time, perminti na to maglato-lato ha. Kabalo ko nga ganahan ka maglubi pero pwede pa ko di mo lubihon. Kung asa ka nga makontento ka. Na di ay. Oh, Igahi naman niya akong tabadidoy, uy. sige na, patulin ako. Pwede din na di. Pwede din na di. Sakit na akong puson. Paraglain naman akong paminaw, eh. Sakin ako ba? Sakin ako. Pwede na di ay na. Oh, gahi naman. Sige. Akong isulod ni. Ano? Kani, isud na. First time ni mo ni. First time pa yun na ako ni. Sige na. Isud. Kadali lang. Unsa problema? Hala, mura mag-vacuum na akong tabadidoy, Oh, oy. diba? Diba lami no? Lami no? Permintiyo na to niya. Taga-adlaw na to magluto-luto ha. Lami aman day ani, oy. Sige na. Ihulbot-hulbot na tiya. Oh, Ano ba dili yun? na yun ay ko bayo, tani. Lalaki na ko. Isud pa na ko. Sige ha. Sige Lalaki na ko. Lalaki na ko. Kung kape mong gipangita, Mag Santon Plus Coffee Mix na. di ka mong pantite. Dili bang hapdos ang imong kuto-kuto. O dili ka nervyoson. Santon Plus Coffee Mix. Nagkape na ka. Gitambalan pa gyud ka. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.